dyan, silang dyan. Oh, balik posisyon. Hoy! Pasan! Nangugat ko. Patay siya. Amang. Patay, Wala. Oh! Nice, balik. Imo. Oh! Ay, amang. Wala. Yan, tipat. Oh, sige. Balik! Ay, so, sinin na. Puro. Ay, sinin na lo. Ay! Oy! Patay na po si Amang. Diyan! Buhay ka ni Halan. Patay Amang. Ay! Dyan, utok. Kawat, tanday! Oh! Okay. Kana! Oh! Paka! Oy! Sige, balik. Daga! Oh! Ay, wa! Tawag yan. Talipon. Nice! Yes, boss. Score! Grabe. Ito nga! Ato para talaga yung wala. Kadua, no? Out na lang sa gulata! Ay! Okay, sir. Bawi! Oh! Si Mimi, Oh, sir. Kawat! Ay! Kwa! Kawat! Hoy! Oh! Ako'y ba? Ayawa! Sira. Oh! Sa. Dinali! Patay mo na! Ay! Uwi mo! Oh! Ay! Serve! Okay. Ini! Wala na ka. Balik! Kawat! What? Sara! Ay! Oh! Sige, saga. Tara. Ayo. Pa! Pa! Uday. Oh! Duway. Aha! Isod lang. Oy mo, sir. Oy, ay, kulirang nyaw. Ay, sorry.
Mure. Ayun, hoy, inside. Kamu, kadai. Lau inzuha. Inzuha. Dia. Pado. Ay, kan. Oh, ayo. Sama. Wah. Balik. Ako lang. Oh. Ako lang, be. Kan. Oh. Iyo sa lo. Oh. Balik. Balikan. Mo, yes. Ayo butang bandot. Ahok. Balik tayo. Men. Nice. Hubungan lagi, Mak. Tinod. Sige. Nice. Balik. Ganda line pa nga. Oy. Sure. Ay, abang. Hatag sa spike. Okay, nice one. Balik. Balik yan. Hey, nice. Patay. Oy. Sige, boss. Sama may go ng mga kauban. Ken. Ayaw Ken, nagduwa ka. 1980. Shoot lang. Balik. Awa to. Ano to? Nga, ano mo? 2018. Balik. 22-18. Matay pang lumay man siguro taan eh. Wa ato di rin. Lumay mo patoy. Ay. Gigil man. 23-18. Man so ko na. Pantay nga. Patoy oy. Set point 21. Damang baba.
nababaw. Diyan. Wala gwati nababaw. Wala gwati. Kaya lang. Hey. Ay, sugi. Balik. Wala. Wah, ako nun. Sige, tama sa iris. Parungin mo. Ako orang ibig niya. Video nga mo kapitan. Kapitan ang video. Hey! Bukan mo ito. Oh, balik ka mata. Me. 7-3. Ato. Hey. Ayawa. Sodong. Makan suy kay number po. Moran tay abli bato kay ano tingin ay man sa dipot ano. Tao, kuno magkusap na. Ada na po. Okay, nice one. Balik mo siya. Sige. Kawa, di ganun basta di pa masarap ang kami! Hoy! Hey! Sige! This one! Grabe ka mo on. No? Sige. 9-4. Ayo rest. Kasi paborin mo ito rin. Ang uwan galing nga. Nadudong di sa mabili ko kay uwan. Ito naman. Ang nadudong ni nila. Sabihan ko. Ada. Ay! Wala. Hawa!